and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to no Dili red ang color sa bikini akong gisulob. It's navy blue. Pwede pasabot nga. Shit. Dili ako? Shit ha? Dili ko musugot. Kinala makuha ko ang ilang atensyon. Wa ko maanad nga mapildis sa uban. Kinsa man ni babayhan na ba? Miliyaw kasi ha. Di kuha na niya ang iyang shades. Karon ka. Mailahan na ka. Oh. Shit, may bipapag og galit sa akong kilid. Excuse me. You're blocking my view. Ang imong paa na ang ako makita. Hey! Hello, Madeline. Fancy meeting you here. Harold? Hi. Happy to see you here. Unluckily, I can't say the same way. Uman sa steamy round atong gabi una. Mori mong isulti na ko karon. Shit. Init king adlaw. Og nagayang-hayang ka dinhi sa bench. Gusto kang butangan ti ka og sunblock? Nakabutan ako kaganiha. So salamat na lang sa imong offer. Mahimo ka na mo pahawa diha sa imong giparugan. Hey Harold, mahimo bago away, B? Oh, shit. Wa na ang babae sa pikas bench? Shit ka! May gipangita ka ba? None of your business. I'd like to make your business mine. So, chikadura ka na karon? Kung gusto ka. Gusto kang mag-chika ka? Kung unsay akong gibati. Human adtong nahitabo na to. Human adtong gabi na. Mas misamot nga akong kagustuhan nga makauban ka. Dili ka na mawa sa kong una-una. I always dream of you. Making love with me all night. Well, dream on. Kaya dili na mahitabo pa ka ito pag-usap. Not even in your wildest dream. Oh, that's so fast, darling. Unsa ba? Ayaw ko pugi, Harold. Unsa ka ba? Pawara na sa kong kilid, B! Mapahawak ko sa imong kilid. O sige. Mapahawak ko. Mabalhin ko sa imong atubangan. Diha tunga sa imong paa. Bastos! What? Wa pa gani ko'y gibuhat? Bahawa o buhiin na ang akong kamot kung dili ka gustong mo singgit ko. Go on. Why nagpugong nimo? Don't try me, Harold. I already tried you, Madeline. And you are so delicious. Kadili ko ganahan mo undang pa. Shit! Mahi mo pa? Dili ka na magsige pag-hisgot pa mahitungod ni Ana? Ngano? Mahinomdom ka? How you enjoyed that night? No, dili ka na tinuod. Dili tinuon nga nagpalangpit ka sa kong pangan? How you begged for me to go deeper? Shut up, Harold! O ba na ko, Madeline? No way. Ipadayon tang naputol tang gibuhat. Why kinahalang ipadayon kay why na putol? So let me go kay mo biya na ko. So disappointing. Likayan ko nimo humans na hitabo na Why ako. na hitabo, Harold? Hubog lang ko ni atong hikayon. Hubog? Muragwa ko mahinumdom nga nahubog ka. Okay, fine. Nakainom. Og dalang ka to sa kainit sa akong lawas kung unsa may nahitabo ni atong gabiuna. Kainit tungod sa alcohol and that was nothing. Wes para nako, it has something, Madeline. Don't push too hard, Harold. Pero na-enjoy ka o ba nako, dili ba? Matud nimo. I was so damn good. That was nothing.
So don't boast too much. I might burst your bubble. You are nothing ikumpara ni Cesar uban sa kama. Shut ka. Diya ka na. Cesar. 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 Kanunay lang si Cesar, sukad pa ka neto. Pues wadon ko ka ng imong Cesar sa imong kinabuhi, Madeline. Gigubanan niya itong babae nga miilog sa akong moment. Gisamutan pag paguba ni Harold ang akong adlaw. Buisit! Nga na magkikakita ko pamansab siya pag-usab. May nalaga ni kay wauban si Cesar nako. Muadras ako. Mupauli na lang ko sa mansyon. Buisit. Wait. Kanang babae nga naglakaw paingon sa dinis sa parking lot? Siya ka na. Katong babae ka ganina dito sa beach area. Patapsingan ko ka ni siya, no? I don't know. Huwag ko man makita ang iyang panagway, pero ingon og sa pugat yun ang akong dugo na inyong babayhana. O gusto kong makailan niya kung kinsa man siya. Doolon ko ka ng babayhana. Naara siya. May barog siya tungod diyan ang sports car. Shit! It's a new Porsche E-Performance. Naa siya, ana? Huh? Shit! Iya na? Leche. Kiaplihan niya. Musod na siya. Wait! Wait! What? Ah! Hampugera! Mapalit sa ko, ana, no? Daghano na ako! Che! Krrr! Ah! Gano'n bang ipainit man ato babayhana ang akong Erase! Dili ko gustong magka-wrinkles ang sayo, no? Nausap na nga ako na. Dili lang una ko mapauli. Mag-shopping ko. Kinalang ma-relieve ang akong stress! Thank you, baby. Wow, ha? Namawi ka, ha? Ni ako ni mo dada sa paborito na kong restaurant. Mangluod na ba yung gudunta ko ni mo? Taw-taw na ko ni mo wa i-date. Unya, kanunay pa ko ni mong balibaran kung makigpanlaag ko ni mo. So, thank you so much, baby, for tonight. You are welcome. Oh, wait. Baby, no. It's our date night. Tubagon sa nila ka bakadit. Take our order. Importante ni. May Hello? mahimo pa ba ko? Hello? Mr. Takashi? I'm sorry, sir. For a while. Babe, mangita sa kong signal, ha? Ato ko gawas. I'll be back. Fine. Mas okay na lang ang imong trabaho ang akong kakupitin siya, Cesar. Kaysa makita na kung may laing babae kang kikabuangan. Okay. Mag-order na lang ko alang naman duha. Aron nga andam na ang pagkaon sa iyang pagbalik. Hello, Mr. Takashi? Yes, sir. Mabati na ko nimo, sir? Makabati na sab ko nimo, sir. Yes, sir. Regarding sa blueprint nga imong gipangayo, I will give it to you tomorrow, sir. Yes, sir. Okay. Okay. I understand, sir. Okay, sir. Bye. Kinala mahuman na gininamo sa target date ang gi-construct namo nga building karon.
Aron nga masugdan na sab namo kining lain na usab nga project. Mubalik ako sa suhod. Tingali gilain na karon si Madeline. Sa photo na sa itong babayhana. Ang iyang katawa. Nagkaila ko sa mong katawa. Knowing, kuya, di kita palupin. Mo to nakigsambagay sa unggoy. Sige na, oy. Kay yun ako kinatawa na. Please na nagkuga pangitag table para na to, ha? Resto muna ko. Sige. Kadiyot lang. Yes? Oh. Nga nung gitutukan ko nimo. Ikaw. Nakailakan ako. Mary. Mary. Gigakos ko nimo. Mary. Buhi iko. Buhi iko. Ganun kisagpa mo ang akong hinigugma? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!